Mayong buntag sa tanan. Before ko magsugod, magampo sa ta, ampuy ko ninyo nga ang Ginoo gyud magauban sa kuha karon diri sa sa palpit karong kabuntagon. Let us pray. Father God, Lord, thank you sa opportunity karong first Sunday nga ako imong gigamit diri sa tubangan. Salamat Lord sa imong pagsalig sa kuha. And also Lord, ako mga pagampo nga ikaw gid Ginoo magauban sa kuha nga dili lang ako ang ilang makita kundi ang imong presensya Ginoo nga makig-istorya sa mga karong kabuntagon. Kung natugyan ang tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang atong title karong last Sunday sa July, last topic, Remain Faithful Until the End. Magpabiling matinud-anon hangtod sa katapusan. Pasensya gamay akong tingog kay medyo paos kay isipon ko gi pagaw. So murag medyo tagilid akong tingog karon. Naay usa ka istorya kanay tinuod ni og taglantaw mo Olympic pero dugay na ni. Atong 1992 naay usa ka atleta ang nagngalan og Derek Redmond. Ning apil siya sa Olympic ang iyang giapilan kay lumba running dito sa Barcelona ni nahitabo atong 1992. Isa siya sa gi-expect nga mudaog sa 400-meter run ato nga time. Pero samtang sa iyahang pagdagan, sa tunga-tunga sa iyahang pagdagan sa field, kalit lang nga nasamad o nagisi ang kaunoran sa iyahang tiil. Sa laktod nga pagka-istorya, na-injured siya anak nga time. Natumba siya sa kasakit, samtang gadagan siya. Samtang naghilak siya, tungod sa grabing antos, ang mga opisyal niya atong nga time, ni Dool o gitabangan siya. O giinan siya nga muundang na lang kay di na niya kaya. Pero may bangon si Derek. Bisan pa sa iyang samad o kasakit nga na-injured ato nga time, gipugos niya ang pagpadayon sa paglakaw. Dili na dagan, hinay na laglakaw. Sa kalit lang, ang iyang amahan milayat sa babag or sa barrier kung asa tiglantaw ang mga fans ato nga time. Gigakos niya ang iyang anak. O giubanan sa paglakaw hangtod nga nakaabot sila sa tumoy sa linya samtang naghilak ang stadium sa pagdaig ang uban fans ato nga time. Sa kanabuhi isip Kristohanon, pareho usab usahay kita kang Derek. Usahay gikapoy, samdan o giatubang ang mga lisod nga pagsulay tungod sa atong pagtuo kang Kristo. Tungod ani, naay mga higayon nga makaingon ta, kapoy naman. Pwede baka mubalik, muhunong na lang ko, o mubalik sa akong daang kinabuhi. Pero kung atong tantahon, ang atong passage karon, ang Hebrews gisulat di ini sa mga Kristohanon nga nakasuway sab og daghang kalisdanan tungod sa ilang pagtuo kang Hesus. Gisalikway sila sa uban, gipasakitan ug ang uban pagani gipang priso ato nga time. Tungod ani nay uban nila nga gusto na lang muhunong ug mubalik sa ilang daang mga kinabuhi. Mao gisulat kini aron dasigon sila sa mga magpadayon. Gipahinumduman sila nga tungod kang Hesus naanay dalan padulong sa Dios. Busa ayaw hunong padayon lang. Dugang pa ni gipakita sa basahon sa Hebrews nga si Hesus mas labaw pa kaysa bisan kinsa. Labaw pa siya sa mga anghel kang Moises. Siya ang labaw sa tanan.
o karaang sistema sa paghalad sa templo, gipasabot ta sa tagasulat nga ang pagbalik sa daan nga kinabuhi dako kayong sayop. Kay si Jesus mauna ang hingpit o katapusang katumanan sa mga saad sa Dios. Siya ang bag-ong buhi nga dalan nga ablihan pinaagi sa iyang lawas ug dugo. Busa ang pagbiya kang Hesus nagpasabot ra sa pagbiya sa tinuod nga kinabuhi ug kaluwasan. Tungod ani gipahinumduman sila o kita usab karon. Nga ang kinabuhi sa pagtuo dili sayon. Apan nagkinahanglan kini og pailob, kalig-on o pagsalig sa Dios. Bisan pa man sa mga kalisdanan. Kaya ang pagpadayon hangtod sa katapusan makadawat sa gisaad nga ganti o mga hathanturong pahulay uban sa Dios. Ang dako nga pangutana karon orang pangutana karon, unsaon manato pagpadayon sa pag-alagad hangtod sa pagbalik sa Ginoo? Unsaon manato pagpadayon sa pag-alagad hangtod sa pagbalik sa Ginoo? First point. Padayon ta sa pagduol sa Dios. Continue drawing near to God. Sa verse 19 hangtod sa 22, ang writer nag-ingon, busa mga igsoon, may hingpit kita ang kagawasan sa pagsulod sa labing balaang dapit pinaagi sa dugo ni Hesus. Gibuksan niya alang kanato ang usa ka bag-ong agianan, usa ka buhing agianan laho sa tabil nga ato pang pinaagi sa iyang kaugalingong lawas. Doon na kita'y usa ka gamhanang pari nga nagdumala sa balay sa Dios. Busa manuol kita sa Dios uban sa matinud-anong kasing-kasing ug lig-ong pagtuo. Duolon nato siya sa uban sa kasinasing-kasing na pinaagi sa pagbisbis nga hinuan kita, na hinuan gikan sa konsensya nga sad-an og sa mga lawas nga hinuan pinaagi sa tubig nga putli. Kini nagpasabot, because of Jesus, we can now draw near to God. Sa karaang panahon, labi na sa Old Testament, ang katauhan sa Dios dili basta-basta makaduol sa iyang presensya. Kung aduna kay sala o gusto silang muduol sa Dios, kinahanglan pa silang muagi sa proseso sa paghalad o paghinlo sa ilang kaugalingon. Ang labing halangdong pare lamang ang makasulod sa labing balaang dapit ug dili bisan kanus lamang kausara sa matag tuig makasulod aron maghalad alang sa iyang kaugalingong sala ug sala sa katawhan. Apan sa dihang minhanhi si Jesus kalit lang dire sa kalibutan adunay dakong kausaban. Dili tungod kay giusab niya ang karaang kasabutan, apan tungod kay gituman niya kini sa hingpit ug tungod kay iyang kamatayon sa cross, nabuksan na ang dalan or naabrihan na. Dili na nato kinahanglan nga maghalad pag mga klase-klaseng mga mananap. Dili na nato kinahanglan nga manghugas pa sa atong kaugalingong pinaagi sa mga ritual aron makaduol sa Dios. Kay tungod si Jesus, we now have direct access to the Father. Nakita'y higayon o privilege to draw near to God through the Son. Mga igsoon, adunay usa ka talagsaong panghitabo nga nahitabo sa dihang namatay si Jesus sa cross. Sumala sa Mateo 27:50-51, sa dihang mitugyan siya sa iyang espiritu, ang tabil sa templo kalit lang nagisi gikan sa taas paingon sa ubos. Why was that so important? Nganong importante man kini? Kay
Kay maong tabil, mao ang nagbulag sa balaang dapit o sa labing balaang dapit. Ang dapit nga nagsimbolo sa presensya sa Dios, nga nagsimbolo sa presensya ni ato nga panahon. Ang ordinaryong tao dili gayud makasulod didto. Kung mosulod ang usa ka tawo nga walay pagtugot, that would be the result. Ang kamatayon ang resulta. Apan sa dihang nagisi ang tabil, dili kini nagpasabot nga naguba lang ang templo. This was a message from God. Ang tabil wala nagisi gikan sa ubos paingon sa taas nga daw tao ang naghimo. Nagisi kini gikan sa taas paingon sa ubos nga nagpakita nga God Himself opened the way for humanity. Pinagi sa kamatayon ni Kristo ang babag tali sa Dios ug sa tao gikuha na. Mao kana ang hinungdan nganong ang writer sa Hebrews makaingon, let us draw near to God. Busa karon, we have the freedom to read His Word. We can worship, we can call upon His name anytime we need His help. Apan mga igsoon, importante nga masabta nato nga ang pagduol sa Dios dili lamang sa usa ka privilege. It is also a daily necessity. Ang Kristiyanong kinabuhi dili nato madala pinaagi lamang sa atong kaugalingong kusog. We need the Lord every single day. Kay kung layo na ta sa Ginoo, hinahinay usab nga mabugnaw ang atong pag-alagad sa yaha. Sama sa usa ka cellphone, nga kung dili i-charge, it runs out of battery. Mausab ang Kristohanon. If we don't constantly draw near to the Lord, we lose our strength and become weak. Kang sa kaugalingon lang natong paningkamot o kusog, moabot ang panahon nga mahutdan ta og kusog og maluya kita. Kaya ang tao is only limited. Ang tinuod, maglisod pagkanita sa pagbiya sa atong mga tentasyon o mga kaluyahon sa kinabuhi. Busa walay usa kanato makaingon, dili na nako kinahanglan na Ginoo or di na nako kinahanglan ang Ginoo. Ang pagmata sa sayo sa kabuntagon, ang hangin nga atong giginhawa, ang maayong panglawas sa gihatag matag adlaw, ang pagkaon nga atong ginakaon sa taga-adlaw, ang matag panalangin nga atong nadawa taga-adlaw, di ba gikan na diha sa Ginoo. Busa dili ta makapasigarbo nga dili na nato kinahanglan ng Ginoo. Kay kung atong huna-hunaon, we really need Him. Ug usahay, dili ang Dios ang nagpalayo kanato. We are the ones who fail to draw near to Him. Tungod sa sala, sa kapakyasan o kaulaw, maghuna-huna ta nga dili na ta angayan sa iyang presensya. Apan mga igsoon, mao gani ang good news of the gospel. Si Jesus namatay aron na makasasala, mahimong makaduol sa balaang Dios. Ang gisugo sa Hebrews dili kay stay away, kundi let us draw near to God. Kita nga mga Kristohanon, sama sa mga giingon ni Hesus sa Juan 15, if a branch is separated from the vine, it cannot bear fruit. Mausab kita. If we separated from our relationship with the Lord, we cannot continue our spiritual life.
Busa mga igsoon, magpadayon ta sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Magpadayon ta sa pagbasa sa iyang pulong, magpadayon ta sa pagsimba, magpadayon ta sa pagtawag sa iyang ngalan sa panahon na ata sa kalipay o sa panahon nga naata sa kalisod. Kinasayod kita nga dili lang siya ang atong Dios, but also our Father who knows all our circumstances. Busa muduol ta kaniya og let us acknowledge Him in everything. Siguro samtang nagtrabaho ta sa opisina o natay gibantayan nga tindahan or ga eskwela bata or natay giatiman nga anak o bisan pa unsa pa ang atong ginabuhat taga-adlaw, let us praise and thank Him. Kaya wala siya naghunong sa pagbubo siyang gugma, grasya o mga panalangin kanato. Busa mga igsoon, kung gusto nato magpabiling matinud-anon hangtod sa katapusan, never leave the presence of God. Kaya ang tao nga kanunay gaduol sa Ginoo, mausab ang tao nga lig-on sa panahon sa pagsulay. Continuing in service starts with continuing in drawing near to God. Second, padayon ta sa paglaom sa pagtuo. Continue living with hope and faith. Sa verse 23, atong mabasa nga ang writer nag-ingon, magpabilin kitang maglig-on sa paglaom nga atong gihuptan, kay makasalig man kita sa Dios nga tumanon gayud niya ang iyang saad. Mao kini ang ikaduhang paagi aron kita magpadayon sa pag-alagad hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Let us continue in hope and faith. Gipahimangnuan sa writer ang mga Kristohanon kay sa reality of life, daghan kayong butang nga mahimong makapaluya sa atong kinabuhi o sa atong pag-alagad. Siguro ang uban sa tuwa diri nagatubang sa problema sa pamilya. Naidili pag sinabtanay sa bana o sa asawa. Naikabalaka sa mga anak. Nay mga balatian sa lawas. Nay kakulangon sa financial o sa pangwarta sa lisod sa panahon karon. Nisaka ang presyo sa mga paliton, apan ang sweldo sa uban wala pa musaka. Usay bisan unsa panato pag budget murag dili ra gihapon na paigo. Dili lang kana. Usahay ang mga tawo nga atong gihigugma mao pa ang makapasakit kanato. Labi na ako makapasakit kay katong suod pa jud nato. Dili na to malikayan nga usahay ang mga problema mahimong makapaluya sa atong pagtuo o makapabugnaw sa atong pag-alagad diha sa Ginoo. Dili na nako maisa-isa ang mga tanang mga giatubang natong problema. Apan bisan unsa pa man ang pulong sa Dios nag-ingon, magpabilin kitang malig-on sa paglaom nga atong gihuptan or gikuptan. Timanin ninyo nga ang pagkupot sa inyong problema wala siya maingon. Nga kupte ang inyo pong kahadlok, wala siya giingon ana. Ang iyang giingon mao ang pagkupot sa inyong paglaom. Ang atong paglaom dili gibase or gibase sa atong kahimtang, kundili sa pagkatinud-anon sa Dios. Mao nga bisan mag-usab ang atong sitwasyon, dili kinahanglan mausab ang atong pagsalig diha sa Ginoo. Ang paglaom nga gisigutan dinhi dili pareha sa paglaom sa kalibutan. Kanang usay maingunta nga naglaom ko or gahandom ko nga dili muulan karong adlaw. Posible nga muulan, posible pod dili.
Apan ang paglaom nga gisgutan diri sa Biblia usa ka mas masaligan nga pagpaabot sa pagtuman sa Dios sa iyang mga saad. Dili kini pagtagna kundi pagsalig usa ka matinumanong Dios. Ang tubag makita sa katapusan sa bersikulo. Because he who promised is faithful. Dili tungod kay ligunta, dili tungod kay kusganta, apan tungod kay God is faithful. Mga igsoon, ang atong paglaom dili nagbarog sa atong abilidad o pagkupot sa Dios. Ang atong paglaom nagbarog sa kamatuoran nga God never fails to hold on to us. Mao nga bisan usahay maluya kita, God remains faithful. Makita nato kini sa kinabuhi ni Job. Sa mubo lang nga panahon nawala ang iyang mga kabtangan. Namatay ang iyang anak o iyang mga anak o gasakit siya sa grabe nga balatian. Kung kita siguro ang naasang kahimtang o sitwasyon, basin mangutan na ta usab, Lord, why? Ngano Ginoo? O mauusab ka na ang pangutana ni Job. Apan bisan wala niya masabti ang tanan, wala niya gibiyaan ang Dios. Nagkupot gihapon siya sa iyang pagtuo. Sa katapusan, gipakita sa Dios ang iyang pagkamatinud-anon. Dili tungod kay perpekto si Job, but because God is faithful to His people. Ang istorya ni Job, nagtudlo kanato nga usahay dili nato masabtan ang gibuhat sa Ginoo. But we can always trust His heart. Daghan sa atong mga kaila napakyas o nakapakyas kanato. Basig adunay higala nga wala nagtuman sa iyang saad. Basig adunay tao nga imong gasaligan apan iya kang gibiyaan. Apan lahi ang Ginoo mga igsoon. He will never fail kung unsa ang iyang gisaad. He will surely fulfill it. Mao nga kung matinumanon ang Dios, kita usab kinahanglan magpabiling matinud-anon sa atong commitment and service until He returns. Basin adunay nagunahuna karon, Pastor, or Lord, dugay naman kung nag-ampo, wala ang maghihapon na usab ang akong sitwasyon or na usab ang akong kahimtang. Murag wala may makita nga tubag sa akong mga pag-ampo. Mga igsoon, usahay ang Dios wala dayon motubag sa paagi nga atong gusto. Apan wala ka na nagpasabot nga He is not working sa atong kinabuhi. Samtang naghulat kita, ang Diyos nagtrabaho dili lamang sa atong sitwasyon, but also in our character. Ang panahon sa paghulat, kasagaran, mao ang panahon diin ginalig-on sa Diyos ang atong pagtuo. Kay siya usab nagpadayon sa pagbubo sa iyang gugma o grasya kanato. Siya kanunay natong maduulan sa panahon nga wala kitay kusog. Mga we have no reason to give up in the race of life. Daghan man ang atong maagian nga pagsulay, but theirs is a rest prepared by the Lord for those who remain faithful to Him. Busa mga igsoon, ayaw itutok ang inyong mga mata o hunahuna sa kadako sa inyong problema. Itutok ninyo kini sa pagkadako sa atong buhi nga Dios. Ang problema mahimong mausab matag adlaw. Apan ang Dios dili gayod mausab.
Ug tungod kay siya matinumanon, mahimo usab kitang magpabiling matinumanon hangtod sa katapusan. And last, padayon sa pagtinabangay o pagdasigay. Continue encouraging and helping one another. Sa verse 24 hangtod sa 25, ang writer nag-ingon, maghuna-huna kita kung unsaon nato pagdani ang usag-usa sa gugma sa mga maayong binuhatan. Dili nato biyaan ang atong panagtigom sumala sa nabatasan sa uban. Kung dili magdasigay hinuon kita sa usag-usa, ilabi na karon nga nakita ninyo nga ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo nagkaduol na. Mao kini ang ikatalo o katapusang paagi aron kita magpadayon sa pag-alagad hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Padayon ta sa pagtinabangay o pagdasigay sa Kristohanong kinabuhi. Wala kita gitawag sa Dios aron mag-inusara. Wala kita gibuhat aron maglakaw aning mag-inusara sa espirituhanong dalan. Gidisenyo kita sa Dios nga magpuyo sa sulod sa usa ka community, ang iglesia. Kaniadto ang pagtuo sa uban giisip nga personal ra kayo. Ako ug ang Ginoo ra. Apan dinhi sa Hebrews, makita nato nga ang pagpadayon sa pagtuo usa ka butang nga ginahimo uban sa uban. Hinumdumi ang sitwasyon nga mga Kristohanon nga gisulatan sa libro sa Hebrews. Tungod sa ilang pagtuo kang Kristo, daghan kanila ang gisalikway sa ilang pamilya o sa ilang kaparentihan. Gipakaulawan, ang uban pagani gipriso. Tungod sa kahadlok o kakapoy, ang uban nahimong mihunong sa pagpangalagad o sa pagtambong sa panagtigom. O gusto nang mubalik sa ilang karaang kinabuhi. Mao ang writer nagpahinumdom kanila. Dili nato undangon ang batasan sa panagtigom. Dili tungod kay obligasyon lang kini, apan tungod kay kabalo siya nga kung mabulag ang usa ka Kristohanon sa paghiusa sa mga magtotoo, mas dali siyang maluya sa pagtuo. Mga igsoon, pareho usab karon. Kung ang usa ka uling ibulag sa nagdilaab nga kalayo or nagbaga nga mga baga sa uling, hinahinay kini nga mapalong. Apan kung ibalik kini sa uban pang nagdilaab nga uling, musiga o muinit pag-usab. Mauusab ang Kristohanon. Kung mag-inusara ta o mubiya sa panagtigom, mas dali tang mabugnawan sa pagtuo o mabugnaw sa pagtuo. Apan kung magpadayon ta sa pakiguban sa katawhan sa Dios, magdasigay kita, magtinabangay ug magmalig-on sa atong pagtuo diha kang Kristo. Dili lalim ang mag-inusara diri sa kalibutan or mag-inusara sa pagpangalagad. Kung ikaw gisulayan, kung ikaw gikapoy, kung ang imong pamilya nagatubang sa kalisod o sa problema, dako kayo ang tabang kung adunay igsuon sa pagtuo nga moampo ug muuban kanimo. Ug maabot sa imong balay, muhatag og pagdasig sa imuha ug moingon, padayon lang igsuon. Maguban ta sa pagampo. Mao kana ang gahom sa iglesia, mao kana ang hinungdan nganong giingon sa bersikulo, maghuna-huna kita kung unsaon nato pagdani ang usag-usa sa gugma
ug sa maayong mga binuhatan. Dili lang ta magpaabot nga kita ang dasigon. Kita usab ang kinahanglan manguna sa pagdasig o pagdasig sa uban. Kung makita ka sa usa ka igsoon nga murag hinahinay ng nawad-an o gana sa pag-alagad o naginahinay nagkawala diri sa simbahan, kung makita nimo ang usa ka pamilya sa iglesia nga giatubang ang dako nga problema or pagsulay silang kinabuhi, igsoon, ayaw sila hukme or ayaw sila kalimti. Hinoon, duula sila. Dasiga sila sa pagpadayon. Kay sa panahon nato padulong sa langit, kinahanglan nato ang usag-usa. Kay ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo nagkaduol na. Busa mga igsoon, samtang naghulat kita sa iyang pagbalik, magpadayon kita sa pagduol sa Dios. Magpadayon kita sa paglaom ug pagkupot kaniya. O magpadayon kita sa pagtinabangay o pagdasigay sa usag-usa. Hangtod sa katapusan. Magpabiling matinud-anon kita diha sa Ginoo ug sa atong pagsalig diha kaniya. Mga igsoon, sa atong pagpaminaw niini karon sa atong pulong karong adlaw o karong orasa, atong ginaamgo nga ang kinabuhi sa pag-alaga dili usa ka sayon nga dalan. Adunay mga higayon, bation ta og kaluya. Mabugnawan ta sa atong mga pagsimba. Or mabugnaw ta sa atong pagsimba. Umawad-an ta kadasig tungod sa mga bugat nga pagsulay sa atong kinabuhi or sa atong palibot. Hapan ang mensahe sa Dios kanato karon klaro kayo. Dili kita angay mohunong. Tungod sa gibuhat ni Hesus sa krus, giabrihan niya ang dalan aron makaduol kita sa amahan nga walay kahadlok. Nakitay Dios nga nahit matinumanon nga dili mupakya sa iyang mga saad. O gihatagan usab kita niya sa iglesia ang pamilya sa Dios aron magtinabangay o magdasigay sa usag-usa. Ang atong pagpanaw paingon sa kahangturan, busa bisan unsa pa ang imong giagian karong adlaw, sa pamilya man kana, sa financial man, o sa imong personal nga kinabuhi, hinamdumi nga ikaw gihigugma, gipaluyuhan, o gipanalipdan sa atong buhi nga Dios. Busa unsa ang angay natong buhaton sugod karong adlaw or karong orasa. Himua ang adlaw-adlaw nga pagduol sa Dios, pagahin og oras kada adlaw sa pagampo o pagbasa sa iyang pulong. Ayaw tuguti nga imong espirituhanong kinabuhi malubat tungod sa pagpalimot o kalimot sa pagcharge sa presensya sa Ginoo. Irinyo ang imong paglaom. Kung ikaw karon na paralisar sa imong mga problema nga nagian or sa imong kahadlok, ibalhin ang imong pananaw gikan sa kadako sa imong problema ngadto sa kadako sa pagkatinud-anon sa atong buhi nga Dios. Kupte ang imong paglaom, kay tumanon gayud niya ang iyang mga saad. Ayaw biyahe ang panagtigom, especially dire sa church. Apel og prayer meeting, apel sa ministry, kumustahan sa matag usa, or ay mong personal nga relasyon diha sa Ginoo. Ang pagdasigay sa matag usa, ayaw ka na kalimti or biyahe.
Kung nahibalo ka nga adunay igsuon o higala karon nga naluya o nawad-an sa gana sa pag-alagad, duula sila o gampoe. Dasiga sila. Iampo og dasiga sila sa pagpadayon. Mag-uban kita sa pagdagan hangtod sa pagbalik sa atong buhi nga Ginoo. Brothers and sisters in Christ, ang pag-alagad sa Ginoo dili sayon kung mag-inusara kita. Munang busa magmainiton kita sa atong pagpangalagad kauban sa atong mga igsuon diri sa simbahan or sa atong pamilya. Gampo ta. Father Lord, thank you sa imong kamaayo, salamat sa imong message nga gidala karong kabuntagon. Ikaw na gyud Ginoo pasabot mas lalom sa ilang kasing-kasing ug silang una-una nga kani nga pulong dili gid kini makawang sa ilahang kasing-kasing. Ako mga pagampo, kag Ginoo bless sa ilang life sa matag usa. In Jesus name we pray. Amen.